Good morning, taga Purokdos, Kumarom. Tanawa ning inyong mga estudyante dire o kada buntag biyaan lang ang mga basura. Palihog pun mog ingon sa inyong mga estudyante nga kun maligo, ipadala ginang mga hugaw kay duha na kabulang observe na ko ani o. Awang mga basura gibilin lang dire karon wa man tay hilpir pahipuson ani. Mga senior kasagaran manghipos ani. Og di ba kaning bantay bayan dire magsigig hipos dire nya karon malipay mo ana kamo inyong hugaw ikuan-kuan aning Purokdos o kamong mga ginikanan kanang inyong mga anak og di ka mao manghipos anang basura. Ayo na lang na ninyo pakaligua dire kay sentro kay ni ato adiri o agianan kayo nya. Unsa may mahimo namo nga kada meeting sa purok way laing hisgutan basura dala-dala nya. Ngano man ni karon o nga nagperminti man lang gihapon ning basura ani o. O tan-awa maoray nagkadiferensya ng basura diha munang kamo pasaylo ako ninyo nga ipus na gininako karon kay wa na gyud di na gyud matabang kay bisag unsaon mao man lang gihapon balik-balik lang gihapon ta. O inani na lang maayong buntag taga Purokdos diha.